Sir, 24 na ang positive. Kato gihinalaan na ay COVID. Kato gidalagod sa National Hospital. Kumusta na? Namo update ato. Walay kwanto. Wala to'y COVID, ma'am. Marjorie, ma'am. Wala to'y COVID, ha? Ubo lang to, ubog sipon. Pero kasamtangan manggihapon to siyang giobserbahan. Katong gidala lagi sa katong napabalita nga gidala sa Davao ato to. Wala to siya'y virus, ha? Sa Davao del Sur, di ko musultig wala pa'y COVID virus nga nakasulod sa Davao del Sur. Akong isulti, wala gyud. Dili nang wala pa, kay mong tag wala pa, murag, diba? So, assume yun na to, wala gyud. So, para mahimo na tong gining wala gyud, magtinabangay ta, ani, unsa itong himuon. Kisa may atong paminahon, ani, katong mga expert. Ang atong gobyerno, kay sila may nag-studio, ani. Igo man lang ta maminaw unsa itong himuon, di man ta magpahawd-hawd, ani, kung sa itong himuon. Diba? Ang atoang provincial hospital, ang atoang provincial government of Davao del Sur, dinhi sa Tulalawigan, kita ko taga Davao del Sur ta, kailangan ta masayod o kailangan tang musunod. Mao man ni pinaagi sa pagtinabangay. Kay kung magpabaya magkunta din dili ta makilahok, dili ta makialam kung unsay mandato sa gobyerno, ato na lang pasagdan, uroy matakdan ka. Di ba? Uroy magka-virus ka igsuon simbako palayo. Dili lang baya ka ikaw may mahimong delikado, makatakod baya ni. Makatakod baya ka. Di ba? So ang atong himuon, dapat walay bisang kinsa sa ato nga magka-COVID-19 o magka-virus ni ining corona. Wow, the best ka talaga, Mike. Salamat kayo, ate, ha? Wala ragod to, maliit na bagay. Diri sa Davao del Sur, Mike, na ay wala lagi. Wala. Atong isgutan karon unsay gihimo sa atong provincial government kay kagahapon maumang gyud ni ang unod no sa mensahe ni Governor Kaga sa convocation onya gipaladman pa gyud ang isgutanan sa executive meeting kauban ng mga department heads ug deputy governors no kundi si Gov gyud ang nag-preside kanunay. So karon dirita sa gihimo sa tuang provincial government of Davao del Sur sa gipahigayong convocation kagahapon dinha sa Coliseum, daghan ang wala makasulod nga mga empleyado sa Kapitolyo nga wala nag-face mask. Tungod kay seryoso manggod gipatuman ni Governor Dodo Cagas ang no face mask, no entry policy dinha sa atong provincial capital. Tungod kay gusto sa gobernador nga mahimo tang ehemplo sa uban nga kung unsay atong gihimo dinhi himuon pod unta sa uban. Mao na ang ato ning isgutan karon, ato ning ipabuhagay karong buntaga para masayran ninyo. Ing-ani kaseryoso nga gipatuman sa atong Kapitolyo, gi-implement kini no face mask, no entry policy tungod kay ing-ani usab kaseryoso og kadelikado kining COVID-19 nga virus. So kung seryoso, so kung delikado ang atong kontra, seryosohon pod nato ning pag-implementa kung unsay ang himuon. Basic. No face mask, no entry policy. Usay naa sa face mask. Ingon ni Governor Cagas, mag-face mask ta para dili ko matakdan or dili ta mo matakdan. Kaya wa may nakahibalo kasi na virus na to. Diba? Mo na'y purpose sa face mask. Dili bot pasabot niya nag-face mask ko, ako mo'y na virus.
pwede na ko safe ang akong kaugalingon. Di ba? Gisiguro na ko kung kaugalingon at the same time ikaw pununta. Kaya kung naaman lang ko'y virus o wala, mas may nang mag-face mask tang duha. Nakuha na nato na. So sa Coliseum nitong kagahapon, during the program, Governor Cagas in his message explained to all employees, guests, and visitors the importance of wearing face masks. The main reason is so that the people will not panic, to be aware, alert, and prepare for the deadly coronavirus disease 2019, COVID-19. I am on the extra precautions. Even other people criticize us, but when we get sick, you worry for yourself and your wife, your children and your friends who might come to see you and talk to you anytime. Remember, this is not just for our self-protection, it is also to protect other people. As I read the President Declaration, I inform you that we have to prepare. It's all about preparation. Together with the declaration of the President that we are under the state of public health emergency, we will be issuing an executive order detailing or enumerating the things that we must do and follow so we will not get infected, neither infect other people. The governor said. At least makabalo mo ano yung siya itong himuon. Gipakita sab ni Governor Cagas mga igala, iyagin ning gipangunahan, unsaon para mahimong sakto ang atong paghugas sa atong kamot. Dili ining hugas-hugas lang. Hugas yun. Atong tanawon din eh. Lisod signal diri sa Napan, sir. Maglisod tawag sila ta sa Village Purok Talisay. Tanawan ninyo sa Facebook ni Sherwin Cesar, ang atoang PIO, ang sakto nga paghugas sa kamot. Dili di ay ni maoni akong hinugasan di ay, lahi ra di ay. Kanang imuhang hinugasan doon nga murag tinapulan, di na mao. Agay! Dapat na agyuday kay kulkog-kulkogon, kulkogon, murag imuhag yung anaon, ang Kapitolyo mupalit og mga face mask. No, mao man ni mga basic yun. Face mask. Para di ta matakdan aning sakit nga wala pay tambal. Sakit nga makatakod, virus nga walay tambal og virus nga makatakod. So kay wala man na dinhi, di na lang nato paaboton nya muanhi pa dinhi o moabot pa sa atoa dinhi. Tungod kay sa tibuok Pilipinas, paspas kaayo. Dati nabalaan na to usa, nahimong duha, nahimong unom, nahimong walo, nahimong pulo, hatod nahimong 20, o nahimo na yung 24. Paspas kayo, no? Grabe. Wa pa'y labot ang katong mga kuan pa. Yan ang giobserbahanan pa, o giobserbahan pa lang. Wa pa'y labot. Murag ngilngig na ni, no? Usahay di na to malikayan yung mubati na tagkabalaka ni kay paspas magod karon 24 na ka mga nagpositibo sa COVID-19 according to the WHO, World Health Organization, dinhi sa Pilipinas. Diba? So ang atong gihimo din sa Kapitolyo sa executive meeting kagahapon na isgutan dito nga paningkamutan nga walay mga makasulod din sa Davao del Sur nga gikan sa abroad, especially from China. Likayan usa nato na karon. Maunay gilihok karon sa atong Kapitolyo. Maunay gistudyohan, maunay gipangitaan og kining mga pamaagi nga walay makasulod dinhi sa Davao del Sur nga kanang mga langyaw, no?
dili sa tamudawat og mga langyaw, especially katong mga affected nga mga areas nga nagsugod ang maong virus sa tao. Unya, ginastudyuhan po karon nga ginabawal una sa Kapitolyo ang mga travel sa mga empleyado dito sa abroad. Wala say manggawas kung na may mga unsa ba nga mga matang sa mga appointment nga kailangan mo abroad, kailangan mo gawas sa atong probinsya, gina-estudyuhan kini nga dili una na himuon. Kay basig inigawas unyaan na didto, inigbalik din sa ato. Inababagan ang mga pag-travel sa mga tao nga moadto ang mga lugara or katong mga manulod nga gikan ang mga lugara nga mga dunay mga apektado or affected areas nining COVID-19 ginabara kana sa atong Kapitolyo. Usa kana sa mga makuti nga gihisgutan diha sa tuang executive meeting sa pagpanguna ni Governor Cagas. Napa, gisuspend karon, temporaryo nga gisuspinde ang tanang matang sa mga anibersaryo sa barangay, sa bisan unsa nga mga tapok-tapok. Temporaryong isuspinde ang mga kalingawan nga kundiin magtapok ang mga katawhan. Pero napanay nahitabo nga kanang kailangan sabutan gyud kauban sa mga members sa executive members na kung magtapok man lang gyud yali di gyud mapugnan, ikinahanglan mag-face mask, no? Kinahanglan mag-face mask. Unya og pangutana, asa man tag face mask? Nga ang atoang mga butika gani hurot-hurot na gyud ang mga face mask. Yes, that's true. Ako gani gahapon nagkapuliki ko pangita. May gani nakapalit gyud ko. Ikinahanglan yun mag-face mask. Kung bata sa eskwelahan, ipa-face mask po na ko o iyang mga classmates. Ang Kapitolyo mangitag pamaaging mag-provide og face mask. Mangita. Ang plano ni Gov, muhatag ang Kapitolyo tungod kay nagdeklara or magdeklara, no, naghimo pag-executive order karon ang atoang Kapitolyo para sa niining prevention o sab aning COVID-19 para solid ang atong Davao del Sur nga walay makasulod. Mupalit ang Kapitolyo og kining face mask og mga sanitizers. Ipanghatag na tanan sa mga katawhan. Plano pa lang na pero duol na sa tinuod. Kay mao man ay mga basic good niya para makalikay ta, no? Anang atong himuon, bawal usa magbiso-biso katong hilig magbiso-biso diha. Wa sa tay lamanuhay, ha? Dili man ni siya istriktuha oy, di naman pagunit. Para kung himuon na to ning tanan, malagmit makalikay gyud ta, no? Ang atong buhaton bay pag muubo ta, tabunan nato or magpalayo ta sa mga tao. Muubo ta, tabunan na itong baba. Muatsing ta, tabunan ng atong mga baba. Bisag wala kay COVID, no? Mao na lang gina basic, isang buwi kabalog na aday tana wala. Si bako lang yun palayo. Para di ta makatakod, kita tanan, ingan na itong himuon. Pag muubo, kung sa itong himuon, magpalayo to sa mga tao. Tabunan na itong baba. Huwag mo atsing, mausad na itong himuon. Mag-face mask ta kanunay. Kung ikaw raw walay mga tao sa mong palibot, pwede rin di ka mag-face mask. Okay? Manghugas sa kamot, bag-o ka mukaon or bisag unsa mang matang nga imong gunitan, manghugas ka sa kamot o mangalkohol ka. Kami diri sa Charm, nagyud mi alkohol. Kay mugunit man mi aning tanang mga mouse, computer, microphone, kining mga sa hagdanan, kining sa doorknob, ginagunitan man na mo na o ginalimpyuhan po ni sa among mga technician din eh. Limpyo kay ni, ginatrapuhan yun eh. Natay alkohol. Muna atong himuon, unya maglikay ta sa mga tapok-tapok. Likayan sa nato ng mga tapok-tapok, no?
Importante kay na. Unya ang atong immune system dapat kusgan. Mag-vitamins gyud ta, kaon ta gulay. Likay sa ta ng mga mantikaon tungod kay makapaluya na sa atong immune system. Unya napay isa ka usa sa mga importante kay natong himuon kining pagpaminaw sa mga advisory kung unsay dapat himuon. Sa mga balita sa radyo, so ato nang paminaw naaman tay mga Facebook nga nagdagan para din hatag og mga labas ug mga patas ug tinuod yung mga impormasyon. Sa atong mga friends sa Facebook, malihog na lang po tag like and share ana no para maabot po sa uban ang mga angay nilang madungog. Charm sa PIO, sa kuha sa Mike Nakwa o Michael Nakwa nga Facebook account. Dali lang na nanawag sa ato. Alas 9:08 sa buntag, dinhi sa atong pagpanaguban-uban sa atong tulumanon, ang Ronda Probinsya, kauban yung higala Mike Nakwa. Balik lang ta niya sa pagbalik atong mga isgutanan nagpungasi na pa ning mga pag-inspeksyon ni Governor Cagas sa bag-ong gipasigarbo nga proyekto kining Davao del Sur Tennis Court sa sulod sa Sports Complex. Inspection ni Governor Dodo Cagas kagahapong adlaw.